Gisubay sa mga opisyal sa barangay Tuboran, Mawab, Davao de Oro, kuyog ang mga personahe sa MDRRMO ang reklamo sa mga residente sa Kilometer 73 National Highway Sitio Tagmanok nga adunay gitambak nga yuta sa usa ka pribadong luna. Subay sa reklamo, hinay-hinay na nga midahili ang gitambak nga yuta og dunay posibilidad nga matabon sa usa ka creek nga anaa sa ubos nga bahin. Nakita sa gilusad nga inspeksyon Martes sa buntag Disyembre 2 ning tuiga na nga tumba og nisibog na ang ubang punuan sa kahoy o kawayan sa lugar nga posibleng natulak tungod sa volume sa gitambak nga yuta. Nabalaka ang mga residente nga basin mobahay inig matabunan ang creek sa ubos nga bahin sa lugar ug galing magpadayon kini hilabi na kung panahon sa ting-ulan. Naghimo na og formal nga report ang MDRRMO Mawab aron mapaabot ang reklamo sa mga residente ngadto sa opisina sa lokal nga gobyerno hilabi na sa mayor aron maaksyonan dayon kini. Bisiguro sa MDRRMO nga luwas pirmi ang tanang residente sa Mawab sa mga risgo ug kalamidad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe